Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Christ died for everyone, for we are all sinners, and we all deserve a chance to change and to be forgiven. Mga igala, unsa katamis nga kita masakop sa dakong panimalay sa Dios. Ang atong amahan nga langit nun sa kanunay, nagsaad kanato sa kapasayloan, kung kita mudangat diha kaniya, ilabi na sa panahon sa mga pag-ampo. Pakiguban higala nining atong tulumanon, puno sa pagtuo, puno sa paglaom, puno sa pag-ampo. Dinhi sa atong tulumanon, let's pray Cagayan de Oro where you don't have to pray alone. Good morning, higala. Kumusta og maayong buntag kanaton tanan? Malipayon nga pakigdugtong nining atong tulumanon. Let's pray Cagayan de Oro where you don't have to pray alone. Nini mga panahon sa mga pag-ampo, wala ka na mag-ilos. Kauban nimo ang Hope Channel. Kauban sa ato mga prayer warriors, kauban sa ato mga prayer partners, sa ato mga care groups nga nagkatag sa tibok Metro Cagayan. Sa ato nga partner karon, Pastor Dan Palomares. Good morning, partner. Good morning, Pastor. Good morning, mga kapaglaom, mga higala, mga kaigsunan. Usa na usab kabuntag nga bisan bugnaw ang panahon, apan atong painiton kini pinaagis mga pagampo. Niami aron sa pagserbisyo ninyo, among dalhon ngadto sa Dios ang inyong mga pagpasalamat, ang inyong mga hangyo ug ang tanan nato nga mga kadaugan nga atong ipaila ngadto sa Dios nga kita malipayon sa paghatag kaniya sa himaya ug dungog. So standby ug welcome sa ato ang Let's Pray Cagayan de Oro. Excited kita, partner, sa matag episode dining ato nga tulumanon. Correct. Tungod kay atong nakakit-an gyud ang kadasig sa atong mga care group. Nga gikan pa sa ilang mga area nga nahimutangan, muanhi lang gyud kadlawon dinhi sa ato ang buhatan aron sa pag-apil pakigdugtong sa atong tulumanon Let's Pray Cagayan de Oro. Atong ipailayla higala dinha sa atong prayer room karon ang atong care group. Gikan pagyud sa gitawag ba nila, partner, o gold miner nga dapit, pero ang tinud nga ngalan ana dito gid sa Gango. Gango. Okay. Sakop na gyud pod sa Bukidnon. Medyo distansya, partner, dinhi sa atua. Ania karon atong gusto ipailaila ang pangulo sa care group, si Brother nalimot ko. Arangkon. Brother Arangkon. Na mental block ko kadjot, partner. Brother Arangkon, gikan sa Gango. Brother Arangkon, good morning. Welcome din sa atong tulumanon Let's Pray Cagayan de Oro. Okay, salamat, Pastor. Mayong buntag kaninyo diha og sa gihapon malipayon ta nga ang Ginoo kanunay naghatag kanato sa mayong panglawas labaw sa nga tanan. Nining buntaga nakahimo kami sa pag-abot ani nga dapit alang sa pakigdugtong ani nga programa Let's Pray Cagayan. Busa sa dili pa nako ipaila-ila nga akong mga kauban, Pastor, gusto nako nga akong ipang greto sa nga akong mga kaigsunan didto tungod kay nag-ingon sila nga mutanaw gyud sila. Mga family, Makanim family, Mr. and Mrs. Makanim family, mayong buntag kaninyo. Mr. and Mrs. Torres family, mayong buntag. Mga Guayan family, Obordo family og Mr. and Mrs. Ranis family og mga Baminta family og mga Mauring family, mayong buntag kaninyong tanan. Sa gihapon
ang Dios magapanalangin kanato. Nining buntaga mga kaigsunan, akong ipaila-ila ang atong mga kauban nga niya karon dinhi nakiguban alang nining maong tulumanon. Dinhi sa akong wala nga side ang atong igsoon brother Ernie Guayan, usa sa mga kaigsunan usab didto. Og diri pod ang iyang tapad ang akong bata nga si Janisa Arangkon pod. Mo ni siya ang ato ang igsoon. Unya ang iyang katapad mao ni ang iyang inahan ang akong asawa Mrs. Asuncion Arangkon. Og diri pod sa ako ang wala nga side mga kaigsunan ang atong igsoon si brother Jik Pilapil. Unya ang sunod ani nga iyang katapad mao po ni ang atong igsoon brother Freddy Guayan. O mao ni ang atong kauban mga atong grupo sa care group gikan sa Gold Miner. Akong ibalik kanimo pastor. All right, Brother Arangkon, no? Kalipay namo nining taknaa sa pakigdugtong sa care group gikan sa Gango. O kalipay namo nga kamo kauban gyud nato dinhi live dinhi sa atong tulunon. Let's pray kagayan you where you don't have to pray alone. O sa makadaghan nga mga task nga atong paghimuon karong adlaw atong gihimaya ang ngalan sa Dios. So nining taknaa higala ato himuon ang pasiyona nga pagampo sa pagpadayon nining ato nga tulumanon. Ato iduko ato mga ulo. Dalaygon og balaan namo nga Dios, kalipay namo nga kami hantod karon dagko pang buhi. Yes, Lord. Ang mga gininhawa, hangin sa buho sa among mga ilong. Pinasahi og hamili o Dios. Milagro sa tanang milagro. Tungod sa imong gugma kanamo sa walay pukas. Imo kaming gipabangon nga may kalipay, may kadasig sa pakigdugtong kanimo. Kauban sa tanang televiewers sa Metro Cagayan ug kutob sa maabot nining signal. Amo handomon o Dios ang iyong pagdugtong kanamo, pagpasaylo sa among mga sala, kay amo kining gipangayo sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Amen. Alright, higala, nining kabuntagon, samtang kita magapaabot sa inyong mga prayer request live dinhi sa atong tulumanon. Ang atong mga cellphone number naka-flash diha sa atong mga screen. Pili kamo alang sa inyong kasayon. Tawag kamo or text kamo dinhi sa ato nga tulumanon. Paabuton namo higala ang inyong pagtawag walay pili, no? Kamong tanan gi-welcome nato dinhi sa atong tulumanon, partner. Ani ning buntaga higala atong hisgutan ang usa ka nindot kay nga suhito, ingon nga mga anak sa Dios, ingon nga mga anak sa usa ka ginikanan, partner. Okay. Doon na tayo lahi-lahi nga pagtan-aw sa atong ginikanan o sa atong amahan nga mao ang Dios. Sa miaging mga episode higala atong gisgutan nga ang atong Dios nga nagatawag. Yes. Okay. Dios nga nagatawag, A God who calls. A God who calls. Doon ako'y sermon nga ako pong gitan-aw ang Dios nga He is a God who sees. No, ang Dios nga nagatan-aw o nagalantaw. Pero karong buntaga higala atong hisgutan kauban sa ato ang host dinhi nga ang Dios, He is a God of second chance. Pagkanindot, partner. Oh, a God of second chance, not only second chance, partner, but third, fourth, and maybe a million chance. Kana sige, murag i-elaborate, murag integrated na siya nga pulong, partner, nga second chance. Pwede na ito bingon nga kita di ay, partner, resulta ta mga second chancer kita. Oh, that's it. Daghang mga panahon nga gitagaan tag higayon. Now, doon ay sa theology higala, nag-ingon dito nga, God keeps on forgiving us again and again because of the fact that we sin against Him also again and again. So kung moingon ka higala nga a million chances, posible, a billion chances, posible, kining tanan higala posible sa atong Dios, ato siyang i-quote karong buntaga, ato siyang hinganlan nga ang Dios nga naghatag og ikaduhang higayon. Ikaduhang higayon. Sa Biblia higala kung imong hagpaton din nindot kayo ang mga kaagi sa mga tao sa Dios. Gi-record sila not for the purpose of trying to elevate them as who they are. Pero gi-record sila higala tungod kay ang Dios, wala sila gi-record tungod nila. Apan gi-record sila tungod sa Dios. Ako partner, doon ako ganahan ko ani mga numero-numero, no? Okay, go ahead, partner. Okay, kini magong Biblia higala. Na din gitawag nga biblical numerology. Okay. Nga sa imong pagbasa sa Biblia, na mga numbers din nga although makaingon tang coincidence lang, tsansa lang o tsamba lang sumala sa itong sinultian, pero makita nimo ang ilahang relasyon. O for example, basa ka higala sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 16. Alright.
Dinha gihisgutan kon unsa ang kahimtang sa tao sa diha nga nahulog ang tao. So sa sinugdanan si O sa Adan ug si Eva. sinugdanan. Pagkasala nila, mao ni ang ilang sitwasyon, mao na ang ilang kahimtang, mao na ang ilang dangatan. So nana sa Genesis 3:16. So you're saying that they gain the benefits of a second chance. Now, ang nahitabo mga higala, kung diha lang ka kutob mo basa, makaingon ka nga hopeless ang tao, partner. Hopeless Sana kay. nahulog sa sala. O, giingnan ang babae nga, ikaw babae, mao ni mahitabo nimo, Sakit maglisod yung pagpanganak. ka, maglisod ka og kuan panganak. Inig panamko nimo, magproblema ka. So, porting lisuras kinabuhi. Kung kutob lang ka din na higala, makaingon ka nga, wa na Wa ayo, wa na gid tsansa, no? Wa na. Wa na gid tsansa. As if God is a God who is so very exacting. Kanang Kon Ginoo yun. bitaw nga punto-punto nga or, kung square ka. Agisulti, Mao na gito. agipamulong mo na gina. Istrikto unya usa ka Dios nga kanang maldito. Naman kag di ka kakaon ug di ka magpatulo sa imong Oh, abot mo na sa 18. Grabe man na. Pero pag abot higala sa Juan 3 beginning verse 16 until verse 18 makita nimo dinha nga ang tanan day nga nahigugma sa Ginoo na itsansa. Verse 18 nagingon dito nga God came to this world, Jesus Christ, not to condemn the world. Pero Genesis 3:18 tinulo ayuta. Pero pag abot sa John 3:18 nagingon dito wala siya mo ni aron nga iyahang Partner, nabalaka ko og Oo. mahuman ang episode nga di na ko ni masulti. Okay, sige. Posible partner sa imong giingon karon nga bisag nabulit ta sa sala. Bisag unsa ta ka langsa sa sala partner. Kung di lang ta mobulag sa pag-ampo, koneksyon sa Ginoo, may dakong puruhan partner. That's it. So higala ato ning gihisgutan ang mga probabilities nga ang atong Dios usa ka Dios nga naghatag og tsansa tungod kay kita mismo mga higala kamo ug ako nga naa karon din sa inyong mga TV sets nagaatubang mga resulta pud da o bunga sa Amen. tsansa nga gihatag sa Ginoo. Si Jonah man ang atong gidugukan karon partner. Si But Jonah. if we will try to search some other Bible characters Naay daghan. na daghan. Oh, sa atong Sa imong introductory gisay part, kanina si Adan og si Iba si magid Adan og si si Sinugdanan. Iba, si Moises, Si Moises partner. si David, San Pablo, John Mark, no, you can name a lot of, Bible figures, characters nga kini mga tawhana kung wala pa lang ang ikaduha nga higayon nga gihatag sa Ginoo. Dili naton di sila makita dinha sa atong balang kasulatan. Pag kanindot higalang discussion nato dire nga mahimong benepisyo sa atong pagpamalandong sa atong kinabuhi sa kadaghang panahon partner nga kita gihatagan sa Ginoo og mga tsansa og hantod karon na nabuhi kining tulumanon partner. Let's pray kagayan di Euro mao'y dakong kahigayunan naghatag og kahigayunan sa atong mga televiewers sa tiunay nga pakigdugtong diha sa atong makagahom. Now, atong hisgutan si Jonah. Jonah, partner, si Okay, Jonah. mao magyud ni. Si Jonah higala alang sa mga Bible students dili kay ta maglisod kung asa na si Jonah. Alright. Sa gagmay patang mga bata gisgutan ta sa istorya nga gipaagi lang og inon ta very wonderful story. Yes. Okay. Adunay tawo nga gitawag sa Dios. Dili siya ganahan nga moadto sa dapit nga iyahang Sugo sa Ginoo sa iya. o padulungan gyud unta. Kung imong tan-awon mga higala, nag-ingon ang Dios nga hunas moadto ka sa Nineveh. Ang Nineveh higala naa siya sa northern part of Israel. Kay part man na siya sa Assyria. Nineveh, northern part. Ang nahitabo ni Jonah mga higala, hunas no kung sa ato apang bisay nga Biblia, hingtulibagbag siya instead of going south, going north, niadto siya sa south. South. Padung siya nga to sa Tarsis. So, but pa sa butigala nga, kung dinhi pa sa tuas kagayan di oro, Total opposite gid ha. gisugo siya sa Dios nga si moadto siya hingoog, hingadto siya paingon sa iligan. Ingon na ka tulibagbag si Hunas mga higala. Makaingon ka nga ang gihimo ni Hunas usak ka tinuyo nga gitawag backsliding partner. Backslide. Gamay ra na siya kay madtuon kag hinguog madto kag iligan no. Pero kun imong tan-awon usa na siya ka deliberate yun nga Ang disobedience. konsepto partner nga a total opposite sa instruction sa Ginoo ang iyang gihimo. Sa to pa kung ato ni siyang isumada higala, ang gihimo ni Hunas usak ka rebellion again sa Ginoo. Ato nang padayon partner, no? Okay. Unya, very interesting kay ning kinabuhi ni Jonah sa atong kinabuhi higala. Ani ay mga prayer request na nga nag-abot dinhi kanato ato kining hatagan og pagtagad higala dinhi takna ato kining pagabasahon then pagaampuan kini sa atong care group
gikan sa gango diha sa atong prayer room. Gikan ka 7362, Pastor, nakadasmag ko o natukod ko ang ako kamot sa pader nga simento, unya nalubag ang ako pulso o ang napiang ko. Magpaampo ko sa inyo aron makasimba ko karong adlaw ipapahulay. Daghang salamat. All right, so nakadasmag si partner, dayon natukod di ang kamot sa pader, sa simento, nalubag pag ang kamot, nadaot ang pulso, napiang siya, magpaampo siya aron makasimba siya og padayon sa panahon sa adlaw ipapahulay. All right. Gikan kang 3722, Pastor, good AM, palihog kog paampo sa banay ni Tita Bernales nga naa sa Bara Upol nga magpa-schedule og Bible study og magpadayon pod sa pagpaampo sa iya balatian sa kidney. Salamat kaayo, Pastor. Mao ning akong bahin ni partner. Gikan sa 440, mayong buntag, Pastor, ako ipaapil sa pag-ampo ang Canas family na masulbad namo amo problema, Pastor, sa ako bana na si Limuel Canas na tuwa sa Riyadh, tagaan siyag maayong lawas. Salamat. Gikan sa 764, good morning, ako ipaampo si Burley Baricuatro sa Iligan City nga unta mamalig-on o hupayon sa Ginoo ang iyang gibati karon nga kasakit ug nga madawat niya ang kalit nga pagkamatay sa iyang pamanhunon. Kalo ipudani ni Burley, no, Baricuatro. Gikan kang Virgie Bareda. Gikan kang Ging Tunido, good morning, Pastor. Please ipaampo nato kanunay ang atong panggobyerno karon. So atong gini nga ampo atong panggobyerno. Labi na ang hitabo sa atong kapulisan. Mao ang SAP 44. Unta nga ang kalinaw ug ang pagsinabtanay magpatigbabaw gayud nga mahatagan unta sa patas nga hustisya kauban sa mga pamilya nila. Daghang salamat, ang Dios magapanalangin. Alright, higala nining kabuntagon, humana mo gibasa dinhi ang mga prayer request nga inyong gipadangat dinhi kanato. Atong ibalik ngadto sa atong prayer room alang sa special nga pag-ampo kauban sa atong care group nga gidumulahan ni Brother Arangkon. Okay, magampo ta mga kaigsunan. Gamhanan og maluluyon na mga Dios nini mga takna sa kabuntagon. Nagapasalamat kami dako sa imong gugma alang sa matag usa kanamo. Ania ang imong mga kanakan sa imong atubangan karon nagadala sa mga problema sa among mga kaigsunan. Ania ang 440 nga nagahangyo nga unta tagaan mo siya sa maayo nga panglawas samtang nanarbaho siya didto sa Riyadh. Si Brother Limuel Canas nga unta tagaan siya sa maayo nga mga panarbaho didto ug unya makahimaya gyapon siya diha kanimo Ginoo. Ania usab amahan ang 764 nga unta magpaampo siya nga hupayon unta si Sister Burley Baricuatro sa Iligan City nga unta magmalig-on ug hupayon siya sa Ginoo ang iyang mga kasakitan nga nadawat samtang ang iyang hinigugma nga pamanhunon nakalit pagkamatay Ginoo. Ikaw Ginoo magahupay sa mga kagulanan nga miabot kaniya. Ania usab Ginoo si Sister Ging Tunido. Nagaampo siya nga unta ang kasamok nga mga panghitabo sa pulo sa Mindanao Ginoo aduna untay kalinaw. Mga kapulisan nga nakabsan sa mga kinabuhi, mga kabanay, ikaw Ginoo magahumpay nining tanan ug unya makabot na mo amahan ang kahusay ug kalinaw ubos sa imong pagmando alang kanamo nga samtang kami nagapaabot kanimo Ginoo makabaton kami sa kahusay kalinaw gugma pakigdait magapataliwala kanamo. Kining tanan namong mga hangyo ipadayon kini Ginoo namo pinaagi sa among igsoon Brother Dundun. Salamat kay Ginoong Dios sa imong pagkamaayo dinhi kanamo. Din ang imong panalangin imong gibubo sa matag usa kanamo. Among nabatnan ang kusog kabaskog mayo nga panglawas. Salamat kay Ginoong Dios. Miduol na usab kami diha kanimo ingon nga makasala. Pasaylua kami sa among mga sala nga nahimo diha kanimo. Adunay mga suliran nga gipadala sa among mga kaigsuonan Ginoong Dios. Usa na mo kaigsuon nga nagapaampo alang
sa matag usa. Din ang iyang kamot Ginoong Dios adunay mga depekto nga iyang nabati karon. Apan ang imong gahom, ang imong kaluoy magaayo diya kaniya. Uban usab niini nga pamilya Ginoong Dios. Bernales family nga nagahangyo sila nga diin ang pulong nga ilang naangkon karon. Naghangyo sila Ginoong Dios nga patubuon diya sa ilang kasing-kasing. Usab Ginoong Dios nagampo ako kanimo. Din ang usa kanimo kaanak nagbalatian sa kidney. Ang imong gahom ug kaluoy magaayo alang kanilang tanan. Uban kanamo nga puno kami sa imong panalangin. Among igatugyan tungod lang sa Jesus. Amen. Salamat sa atong care group sa pag-ampo ni atong mga prayer request ug among isaad kaninyo higala dinhi sa ato sa Hope Channel 24/7. Ang atong mga care group nga nagkatag sa tibok Metro Cagayan mag-ampo sa inyong mga prayer request bisan human na kining ato nga programa. Kauban nato gihapon ang gango nga care group sa kadaghan usab sa ilahang mga proyekto sa ilahang dapit sa buluhaton sa Ginoo. Sila mihalad og panahon dinhi kanato. O sa antang mga padayon kita higala dinhi usa ka nindot nga panultihon nga atong ihalad kaninyo nagaingon, prayer is not a discourse. It is a form of life, a life with God. That is why it is not conformed to the moment of verbal statement. Mubalik kita unya sa unahan, human sa pipila ka mga nindot nga pahinomdom gikan dinhi sa atong studio. Standby. My name is Sandra Seifert, and most of you might recognize me as a former beauty queen. I was Miss Philippines Earth 2009 and also Miss Earth Air 2009 for the international competition of Miss Earth. You can read more about my personal transformation, how a former beauty queen decided to serve the Lord, how I used to dress and how I dress now. But more importantly, this book has been around for so many years because it is very, very valuable and also very practical. So I would like to invite all of you to please grab a copy of the Health and Home Annual 2014 edition. We can actually show you on our screens right now, or you can see them on your screens, how to get in touch with Hope Channel and publishing on how to get your copy. When I reach your church, sign a copy and then give you a special message in your Health and Home book. So please grab a copy today, and one of the biggest blessings I've received aside from being on the cover itself, and I'm sure you will be just as blessed as me, maybe even more blessed. Thank you. Again, we're back higala dinhi sa atong tulumon. Let's pray kagayan dioro where you don't have to pray alone. Og dining bahina higala kauban nato dinhi sa atong taliwala karon ang atong kauban sa care group, Brother Freddy Guayan sa Gango Care Group. Og ato siyang hatagan sa pipila ka mga panahon arang sa paghatod kanato sa mga nindot nga mga informasyon may kalabot sa pag-ampo. Brother Freddy, good morning. Kauban nato Pastor Danny Palomares alang sa nining atong pipila ka mga pangutana kanimo bahin sa kinabuhi sa pag-ampo, ilabi na nga kamo aktibo nga nagalihok. Kumusta Brother Guayan ang atong buluhaton sa dapit sa Gango? Ang atong buluhaton ito nagapadayon bisan taliwala sa kalisod sa atong panahon karon. Alright. Pero ang Dios nagahatag kinato sa mga kagayunan nga gihatag ang naglugway sa atong kinabuhi para nga makapadayon ta sa atong panginabuhi ug labaw sa dalan sa iyang mga buluton nga din ato kalimtan. Ang gitawag nga gold miner kun Gango asa na gikan Cagayan dis Cagayan di oro asa dapit agion Brother Freddy? Dinhi maagi kana sa panakayan sa kuan kining diya sa motormit muagi sa paglaom o ngadto na dayon sa Gango.
Magi pag-indahag. Muagi gindahag. All right. Okay. So, congratulations kay niabot gid mo sayo din hey. Unsay pagbati Brother Freddy sa biyahe nga unsang oras mo mibiya dito sa inyo Ni hanapin? biya mi dito pastor mga alas 4 pasado. Taliwala sa katugnaw apan kanang tanan dili nato mabali tungod kay ang atong gihanuna ang pag-apil sa buluhaton labi na ning atong Let's Pray Cagayan. Okay, Brother Freddy, gamay ang atong panahon, pero alang kanimo unsa man ang pag-ampo? Alang kanako ang pag-ampo usa kini ka matang sa cellphone nga kung ang cellphone dili nimo maluran mahimo kini nga mawala ang kontak nimo sa gusto nimo paabtan sa imong mga So, komunikasyon. sama sa cellphone, ha? Sama sa usa ka wire sa telepono nga kung kini maputol tingali dili na nimo makontak ang imong gusto nga paabtan sa imong mensahe. Mao na ang Mao pag-ampo ka na alang ang pag-ampo kanimo. alang kanako. Doon na ba kay mga kasinatian sa kinabuhi nga murag ba kaingon kang tinuod gyud ang Ginoo sa universo nga nakahibalag ka og kasinatian nga talagsaon may kalabot sa pag-ampo? Ang akong kasinatian pastor nga dili nako malimtan usa ka panahon sa among Bible study taod-taod miabot ang usa ka magtiayon nga nagdala sa ilang anak nga dunay gibati. Padulong na unta sa ospital pero nihapit sila dito sa ilang igsuon kay manghulam og kwarta. Unya nahinumdum kami nga maayo siguro nga ato uning ampuan mugi kanon ta kami pauli na. So akong giagda akong kauban nga ato sa kining ampuan. Human amog ampo pastor nanlakaw mi. Pagkabuntag ang balita matod pa nila nga pagkamaayo sa Ginoo. Amen. Tungod kay ang bata nga ipaabot na ito din sa ospital, wala na nila madala tungod kay naayo na. Diha ang akong kasinatian nga ang pag-ampo usa ka dakong bililhon sa kinabuhi sa tao nga diin ang Dios magatubag kun ang imong pag-ampo matinud-anon. Amen. So sa kalig-on nga pagpamatuod nimo nga ang pag-ampo usa ka butang, usa ka hitabo sa atong kinabuhi nga nagadala ka nato hatod sa Ginoo. Tinuod ka na pastor. Ang doon na pa'y experience nga jutay nga gikan mi sa imbisi kung wa pa mi makampo tingali hurot ang ako nga panimalay sa usa ka motor nga among gisakyan kay dako mo to ako motor. Na hapit gimi igo gi pagliko sa akong driver kining akong anak. Mooy paglabay sa service ka perting kusuga kay og dagan. Tingali mga tindog bugas humay ang kuan ang distansya sa Manubila ug sa mao nga service. Papil-papil Papil-papil gyud. Nakaingon kami nga kung wa pa ta makampo tingali gitugyan na ta sa kamatayon. Brother Freddy, kung dunay mag-ampo nimo karon. Unsa may gusto nimo ipaampo alang kanimo? Ang gusto nga ko iampo pastor nga dunay mga balatian sa among mga kaigsuunan ilabi na ni Brother Baminta nga naghanyo gabi nga iampo ko gumikan sa mga balatian nga ako karon nga nasinati o ang ako sab nga apo nga doon na pa'y gibati nga ubo ingom sab sa ako nga asawa uban sa mga kaigsuunan mong tayo gusto na ko iampo nga unta. So si Brother Alico. Oo, ako sabi paampo na pastor nga mahimo. Okay, so nining Bayan na Higala atong dadon sa pag-ampo ang gidala ni Brother Freddy. Daghang salamat Brother Freddy sa imong pagpamatuod og ato basahon higala dito sa prayer room, no? Ang ato nga prayer request anaa kanila karon ang pagbasa sa prayer request back to our prayer room. From 781, yun siya dire, please pray for my brother nga naa sa Manila nga unta, okay ang iyang masudlan nga work, ug unta ipahilo na siya sa Ginoo. Apil ang akong papa nga tagaan siya og good health kanunay. From 361, yun siya dire, good morning, please pray for my husband nga unta tabangan siya sa Ginoo, ma-overcome ang kung unsa man ang iyang ginaagian karon. Gikan kang 134, please pray
For Alejo nga unta makarecover siya sa iyang operasyon, fast healing and recovery for him. Thanks. From Triple D via Facebook. Please pray for me to find the right soulmate since I am still single. Above all, pray that God will change me and take control over my whole life. Alright, higala, mao kato ang pagbasa sa mga prayer request gikan sa atong prayer room, kauban sa atong prayer partner sa Gango Care Group o dining bahina sa among taliwala karon ni si Brother Freddy Guayan atong napamatud-an ang pagampo kung sa kabilihon gikan kaniya atong idukuan atong ulo alang sa pagampo. Dalaygon og balaan namo nga Dios nining kabuntagon. Imong ipasundayag ang imong gahom sa matag usa kanamo. Ikaw nagahatag kanamo og mga kahigayunan. Daghan nga mga kahigayunan aron kami tiunay nga mobalik diha sa imong sabakan. Na pinagis pagampo kami dakong konektado diha kanimo. Gikan kang 781 o Dios, usa ka anak nimo nagapadangat nga ang iyang igsuon nga karon atoa sa Manila nga unta makasulod na og trabaho nga makatabang sa ilang panimalay. Nangandoy siya nga ang Dios magapahiluna sa iyang kinabuhi karon nga atoa karon siya sa Metro Manila. Ug dugang ni ana makabaton siya, makasugakod siya sa iyahang panglawas. Lig-uno nimo ang iyahang panglawas aron sa buluhaton sa pagpangita og trabaho makakaplag siya nini o Dios uban sa imong pagtabang kaniya. Ani apoy usa nimo ka anak gikan kang 631 nagapaampo siya alang sa iyahang bana nga unta tabangan ang iyang bana nga maka-overcome sa tanang mga pagsulay sa kinabuhi ug mamalig-on ang ilang pagpuyo isip panimalay. Ikaw o Dios mo'y magalig-on sa relasyon sa matag Pinoy-anan nining kabuntagon tungod kay ang yawa buot mo atake sa panimalay. Busa kining imong anak nga nangandoy sa imong presensya, ilabi na sa iyang bana, mamalig-on ang ilang relasyon tungod sa imong pakigdugtong diha kanila o Dios. Kini uban pa nga mga pangaliya. Among gihimo diha kanimo, dungangan namo ni kauban ni Pastor Dan. Nagapalayon kami o Diyos pagpakig-istorya kanimo tungod sa tsansa nga imong gihatag kanamo nining adlaw. Salamat kayo sa pagpakamatay si mong anak nga si Ginoong Hesukristo. Nga pinaagi ni ana kami adunay kadugtungan o adunay abli nga pagpakig-istorya nga naha kanimo. Among gidala o Diyos si Brother Alejo nga makarecover siya sa iyang operasyon. Kini siya kabahin sa amo ang small group o sa mga kaubanan namo nga niya karon dinhi. Tagai siya o Diyos og maayong panglawas pinaagi niya ng mga operasyon. Amo usab gidala kining usak ka single nga igsuon namo nga nagpaampo pinaagi sa Facebook. Nga unta tagaan siya og kahigayunan sa kausaban sa iyang kinabuhi. Nga ikaw na mo'y magakontrolar sa iyang pagkinabuhi o Dios. Og labi na sa usa ka dakong hangyo nga unta makaplag siya sa iyang mahimong kapikas kinabuhi. Usa ka maayo nga handom nga ang matag batan-on makahimo ni ana nga klase sa pagpangaliyo po. O Dios, among itugyan kanimo ang tanan, dili namo masulti ang uban pa nga kinahanglanon sa among mga kaigsuonan. Apat sa pinasaya among giampo bot kining panimalay ni Brother Fred Guayan. Tagai sila sa ilang kinahanglan sa matag adlaw kauban sa mga kaubanan niya dinhi. Kaya among ipangayo kining tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Usa kanindot higala nga panultihon alang na usab kanimo ninintak na it is impossible or rather it is possible to move men through God by prayer alone. We'll be right back after this short reminder. Please don't go away. Of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.
family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Ay kalipot tigala kini katulumanon gipalayon usab sa atong mga kapaglaom, sa atong mga sponsors nga sa kanunay sa walay puas pinagis pag-ampo ug sa mga financial nga mga pag-abag ang atong mga sponsor Mr. and Mrs. Docor, Mr. and Mrs. Adasar, Brother and Sister Gabales, Mr. and Mrs. Amesta, Brother and Sister Yakapin, Brother and Sister Ephraim Asenas diha sa Santa Cecilia Subdivision diha sa Gusa. Good morning kanin tanan mga kapaglaom. Salamat kayo sa inyong pagpaluyo. Kauban usab ni Mr. and Mrs. Elizondo diha sa Mambatangan. O diha sa Patag, Brother and Sister Jerry Humok nga sa kanunay nagapaluyo nining atong tulumanon. Let's pray kagayan di oro. Partner, back to our discussion. A God of second chance. A God of second chance. Higala sa kaagi ni Hunas, dunay usa ka butang partner nga gusto natong santop ni buntag nga ang Dios para lang yun nga makahatag siya og ikaduha nga higayon sa usa ka tawo, iyang gamiton ang iyang sovereignty, ang iyang gahom. Ang iyang gahom. Okay. Higala ang atong nasud sa Pilipinas doon natin gitawag nga police power. No? Yes. Kini nga power sa state kuan ni siya kanang dili ni siya mabasta-basta kay kun iyan na ning i-exercise buti pasabot nga wala gi usa kabutang o usa ka mga panghitabo nga makapugong ani. Why sayloan pa? Why sayloan. Now, sa kinabuhi ni Hunas mga higala, giganahan ko sa paagi sa Dios kay para lang gyud nga maimplemento niya ang iyahang gahom o gugma nga makahatag siya og second chance, iyang gipabagyo partner. Kalamidad O iyang gihatagan og iyang gitagaan og kahigayonan nga ang kinaiyahan mo cooperate sovereignty no namo ang Dios na ay say pagbulutan ba. Ang pagbulutan niya over nature, iyahang gi-exercise. Kontrolado niya. Oh. Sa ako nang gikaingon ka ganina, sa among gisulti ganina nga ang gihimo ni Hunas was a direct rebellion. Dili to sa ingon nga rebellion lang. A total direct tagyod no kay na may gitawag gud part nga passive rebellion. Nga murag ni rebelde ka pero passive. Katong kang Hunas, it was an active and direct rebellion. Instead of going north, miadto siya sa south. So pa nga grabe yung kaya nga rebellion. Opposite yan. Pero ang Dios sigala, just to give him a second chance, giuyog niya ang kinaiyahan. Alright. Nagbagyo, sumala sa Sugilanon. Sa diha nga nagbagyo, si Hunas paghintago pag dito sa ilalom sa So naana siya sa sakayan ha? Naana siya sa sakayan. Naana siya sa barko bakato. Kay ang gihimo ni Hunas sigala, lukat man siya og ticket paingon sa Tarsus, which is muna na siya ang Spain karon partner. Alright. Spanya. Ang nahitabo, gibagyo sila, gipangita sa tripulante sa barko, kaya naman sila mga patuto sa una nga kung naaga ni mga bagyo, na mga kalamidad, naagyo nagdagdi malas. Nagdalag di malas. Nagdagdi malas. So gisiksik nila higala, naghimo sila og search, og na kaplagan nila ang usa ka tawo nga natulog didto sa ilalom. Tuas pinakailalom. Nga bahin, no? Natulog walay hanaw sa nagakahitabo sa presente. Kay doon ay panghunahuna po si Hunas nga siguro sa iyang pagka-rebuilde, mutago siya o pwede siyang mutago. Pero higalang hitabo, na-pick up siya dito o niya Interrogate. Gipangutana siya kung sa'y problema. It was found out nga siya ang possible nga hinungdan sa bagyo. O si Hunas niya ng panahon na ma-imagine ako nga gipangkulbaan na siya partner. Nga di na gyud ni matabang ang Dios. Wala gid mahimuot sa akong gihimo apan sa laing bahin ang Dios na ay plano alang nako. Alright. So ang Dios sigala naa siya disapproval, but out of his disapproval and beyond his disapproval naapud siya plano. Ug ang plano sa Dios mao nga tagaan pa siya og lain nga higayon. So giitsa siya sa dagat according to the story. Nagatang po dito ang isda nga portin dako and it happened nga after 3 days mga higala didto siya giluwa pod sa Ninibe And mismo. we would like to establish, partner, that was a true story from the Bible. Ngano nga true story partner? Okay. Tungod kay si Kristo mismo iyahang gi-affirm ang story ni Jonah. Now atong hinumduman mga viewers no, speaking of theological truth, si Kristo mao ang atong basihan. Alright. And during the teachings of Jesus Christ, iyang gi-quote ang nahitabo kay Jonah with reference to the death of his son So Jesus Christ. you mean
panahon na sa ministeryo ni Jesus dinis kalibutan sa Oo, okay. iyahang gi-affirm nga si Jonas dito gyud tinuod sa tiyan sa isda. Tulo ka adlaw. Alright. Nga sama nga siya pod pagapatyon and he would remain in the grave within 3 days. 3 days. Doon ay parallelism. Oo, doon ay parallelism. So nahitabo mga viewers, nidangat na magid siya sa Nineveh og si Jonas, he availed the possibility. Iyahang gigrab ang opportunity nga gitagaan man ko nimo Ginoo ikaduha nga higayon. Ako na ning gamiton. So higala ko, there was change in the life of Jonah. Radical change kinabuhi ni. Sa to pahigala nga ang chance will produce change. Sa gihatag nga kahigayonan sa Ginoo kaniya ni resulta og kausaban. Usaban. Okay. Muna nga kung naay mga higayon higala nga naay mga kapakyasan nato personal o sa ato baghang mga kaigsunan, we will allow God to give us another chance. Muna ganahan kayo ko partner kanang ingon dito nga bisag na bullet ta sa yanang sa pagpakasala. Pero ang Ginoo sa kanunay nagapasundayag sa iyang grasya. Sayon ra magagingon sa Ginoo, Isaias 1:18 ingon ra man siya nga ano lang ta, istoryahan, let us reason together. Ato lang nang istoryahan, no? Bisag unsa kapulan ng inyong sala, no? So it doesn't matter higala kung ang imong sala by million, ang imong sala by million or by centavos. Wala na magmatter ato bangan sa Ginoo. What matters most is niadto ba ka sa iya? Nagampo ba ka? Nakig-istorya ba ka? Alright. And if you do, higala, the chance that He has given you will also produce changes. So, wala na nahimo si Jonah, wali na siya dito. O ang nahitabo mga higalaw niyo, kanang gitaw nga, second chance begets another chance. Sa diha nga gitagaan sa second chance, nanganak kay ano man, gitagaan po og chance ang Nineveh. By the way, higala, background, kadtong Nineveh, laglaguno na gito sa Ginoo. Ang gihimo ni Jonah, that was the last warning for the Ninevites. Background partner nga, ang Nineveh naata ng kriminal ha? Naata ng kriminal. Ang kanang speaking of pagkamadaog-daogon, rebellion, naanatanan. Ang gihimo ni Jonah, higala, matawag to siya og, kanabitang giingon nga, process na lang. Process ato pa nga, kung dili sila maminaw sa tawag sa Dios, that was the end para sa Nineveh. Pero higala, ang chance nga gihatag sa Dios una kang Jonah, gihatag po niya nga to sa taga Nineveh. Sa dapit partner nga hilabihan na gyud kayo ka makasala. Nga murag sa atong tanaw usahay murag kanang tawhana wala nay pulos. Ang Dios paghihapon partner nagtan-aw og kahigayunan nga may mahitabo pang kausaban. That's it. So higala ko, mo na akong nakita nga kanang naa nato isip tao. Okay. There are faults, there are sins mga kaigsunan, there are wrongdoings nga gipasaylo na sa Dios, kitang tao dili pa kapasaylo. Abot pasabot nako nga kanang mga tawhana atubangan sa Dios okay na. Sa tawhanon nga pagtan-aw dili pa. Partner, pwede na ko ipasukip ang usa ka Sige. punto nga dinhi sa Let's Pray kagyan di oro. Mahimo ni siyang process gihapon partner. That's it. Sa atong kinabuhi nga bisan unsa ta ka hugaw sa sosyedad sa Ginoo, as long as we remain in prayer nga ma-facilitate ang prayer, do na pagidako nga paglaom o kining gitawag nato nga let's pray, mahimo ni siyang gitawag nga nurturing process sa matag usa nga di lang kita mubulag sa pagampo partner. That's it. Go back to Jonah mga viewers. Sa diha nga nagwali na siya dito sa ato nang gikaingon, nagproduce na siya og change. Nagproduce og repentance. 120,000 ang naa dito. Ingon ang Dios kang Jonah nga 120,000 na din na. And that includes all the livestock. Kay paglahi man ang Dios sa unang mga higala, kay pag ingon niya nga, patay man tanan, no? Okay, that was the time nga ang pamunuan higala gitawag og theocracy, no? Direkta nga iya sa Dios, ang Dios nagdeal sa mga tao. Kung moingon siya nga iyahan ang ipahamtang niya sumala sa iyahang gitawag sovereignty, sumala sa iyang pagkadako. Sa diha nga naghinulsol higala, imo makita partner nga kita nga tao, we are not ready if others or other people have been given chances. Dili ta ready, no?
In the case of the prodigal son's brother, Dili ready ang dili ready ang brother, Ang brother. nga naay acceptance or naay chance nga gihatag sa amahan ngadto sa prodigal, ngadto Yes, sa nag-usik-usik. In the case of Jonah, higala, it is evident nga human gipasaylo sa Dios. Kay naay nahitabo. Nawalihan na gud. Nawalihan na. Ang mga Naghinulsol. tao gasulob ni sila sako. No? Kay gikan sa hari Gikan sa hari paingon sa pinakaulipon. naghinulsol man. Naghinulsol sila, ila gibutang abo ang ilang ulo. So gipasaylo sila sa Ginoo. They were given second chance. So tungod sa propeta nga gipadala sa Ginoo ug sa pulong sa Ginoo. Oo. Ang nahitabo, it was Jonah himself who could not accept the fact that these people were given chances. Medyo katawanan partner, no? But that was true. Oh. Gapaabot gyapon siya. Nagunahuna siya nga ang iyahang ministry didto dili malampuson kay si Jonah di ay gusto po siya nga mutan-aw siguro distraction, massive distraction. Anang dapita. Anang dapita. Pero lahiman ang Dios lahiman kay sa ato nang gikaingon, He is not only a God who calls, a God who sees, but He is a God of chances. Gipasaylo man hinuon sa Dios mga higala. So, ang Jonah naa dito galingkod-lingkod sa usa ka payag-payag. Nagpaabot siya nga unsa ba kay himuon sa Dios? Nagpaabot og hustisya. Kalayo ba ka nga gikan sa langit o tsunami ba ka mo patay ani mga tawhana? But those imagination nga gihimo ni Jonah wa gid mahitabo higala no. Tungod kay ang Dios naghatag nila lain pa nga higayon. So makita nimo ang reality. Kita nga tawo opposite gid ta sa kinaiya sa Dios. And that's the character that we have to develop. If God could give us chances, why can't we? So, ang sugilanon partners, ang Ginoo naghatag og second chance kan Jonah. Ang Ginoo naghatag og second chance sa Nineveh. Okay. So, ang batasan di ay sa tao gagahatag og chance sa iyang isig ka tawo partner. Mudawat gid siya sa mahimong kausaban sa iyang isig ka tawo. That's siya gitawag nga approval ni anang tanan. Approval, okay. So higala daghang kayong mga butang nga angay pag ginatong katunan no, hinahinay atong i-learn sa matag karulog unya nga ang kinaiya sa Dios mahimo na ang part sa ato usab nga mga kinaiya. Yeah, well, so much for that higala. Mahi-review nato ang sugilanon ni Jonah sa Jonah chapter. Yeah, you can read the whole book of Jonah. 3 chapters naman na siya. 3 chapters naman na siya higala alang sa aid sa atong pagtuon sa atong discussion ining kabuntagon. Balik ta higala sa ato nga prayer room kauban sa atong prayer partner sa dapit sa Gango alang sa pagbasa sa mga prayer request nga daghan pag yung nag-aabot dinhi sa kanato sa ato nga studio live dinhi sa atong tulumanon. Back to our prayer room. Pastor, na-address sa 993. Pastor, patabang ko pag-ampo sa akong mga tanom nga kakaw unta nga dili madawat sa ting-init. O unta panalanginan unta kini nga tanom makatabang kini sa tanan Kristohanon diri sa Kalaanan Baongon Bukidnon. Yogikan po diri sa 698. Good morning prayer request ko pag kang Fernando Kaintoy nga maayos na siya sa iyang balatian nga complicated. Salamat. Gikan po Pastor ka 520. Good morning, please help us for my sister California, Miss April Joy. Sumagang nga iyang pag-eskwela didto ipadayon niya hangtod makakuman aron makasuporta sa siya sa iyang mga anak ug unta makakita siya partner sa iyang kinabuhi nga naay unconditional love kaniya. Gikan po Pastor ka ang 722. Please pray nga makatabang mi sa Ginoo nga unta matarong ni ang among gamay nga negosyo nga tindahan kay lisod kaayo mi tapos wala pagjud ako asawa gibiyaan mi niya. Salamat Pastor. Ano pay dugang nga mga pagampo gikan kang 527. Pastor, giampo nako ang tanan nga taga San Juan Church nga hinaot unta nga madugangan ilang kadasigon bisan gamay ra sila. Gikan kang 300. Good morning sa mapadayonon, magpaapil gihapon ko sa inyong mga pagampo. Nagiyahan ug landagan kami pagsulbad sa among financial nga problem. Kang Calvin nga hatagan siya sa maayong panghuna-huna, more power and God bless. Gikan kang 371. Good morning, please pray for my wife nga unta healthy and normal ra ang baby nga iyang ginadala.
ug unta normal ra pod ang delivery. Daghan salamat. Gikan kang 371. Good morning, please pray for our Bible students in Bara Upol diha sa Villa Vicencio Residence, especially kang nanay ug tatay. Alright, igala, mao gato ang pagbasa sa atong mga prayer request sa last portion nining ato nga tulumanon o ninibahin na magahimo kita sa special nga pag-ampo nini pagkatapuson kini ni Pastor Dan kauban sa 777 Global Prayer Initiative. Atong iduko atong mga ulo alang sa pag-ampo higala. O Diyos, kalipay namo. Kauban sa among daghanan nga mga prayer partners, sa among mga care groups, sa among mga kapaglaom. Kauban namo karon dinhi live ang care group sa Gango. Kami o Diyos nagapasulbong sa among mga pangalia. Nagagunitay kami sa among mga kamot. Panaghiusa, dakong koneksyon, tali sa usag-usa. Nga pinaagi sa care group, mamalig-on ang among pag-alagad, pagtuo diha kanimo, nining katapusang panahon kay wala kami himuon, kundili ang masubsob nga pag-ampo, pagduol diha kanimo. Sa katapusang bahin nining tulumanon o Dios, among gipadangat ang handom ni 993 nga siya dunay proyekto sa iyang pagpanguma. Nga unta ang iyahang tanom o Dios, kaluy-an nimo nga dili kini siya madaot panahon sa umalabot nga summer. Kining iyahang produkto o Dios ikatabang sa buluhaton sa iglesia, ikatabang sa buluhaton sa sosyedad, sa iyang mga katawhan, sa iyang panimalay. Amo usab o Dios gipadangat diha kanimo si Brother Fernando Caintoy nga mamaayo siya o Dios sa iyahang mga gibati nga mga balatian. Magahatag ikaw kaniya o Dios sa kalagsik sa iyang panglawas. Magahatag kaniya og espirituhanong pag-agak aron siya mamalig-on sa matag adlaw niyang pagkinabuhi. Amo sab o Dios gipadangat diha kanimo ang usak nimo ka anak nga nangandoy sa kayuhan sa iyang igsuon nga tuwa karon sa dapit sa California, si Mrs. April Joy Sumagang. Nga unta ang pag-eskwela niya mahimong successful kini siya. Makapadayon siya o makahuman siya aron makatabang o makasuporta sa iyahang mga pinanggang mga anak nga iyahang gipaloyhan. O usab makabaton siya sa kinabuhi uban sa katagbawan kauban sa iyang mahimong kapika sa kinabuhi. Salamat o Dios nga nining takna ikaw makig-uban ni ining imong mga kaanakan. Amo sad giampo Dios ang dapit ang iglesia sa San Juan nga ikaw magahatag kanila sa kalampusan sa buluhaton bisan sa ilang kadyutay sa pagkakaron apan daghan mga buluhaton sa pagpalambo ang mahitabo sa iglesia sa San Juan. Kay amo kining gipangayo o Dios, magapadayon kami kauban ni Pastor Dan. Nining mga takna o Diyos, among gidala ang concern sa usa ka bana, di na doon ay gamay nga nilang tindahan. Nga unta, magmalampuson kini nga tindahan o maghatag kini sa ilahang ikinahanglan, bisan pa sa higayon nga sila gibiyaan sa iyang asawa. Amo pud giampo o Dios ang usa ka inahan nga nagsabak nga unta maayura ang kahimtang sa bata sa iyang tagwangkan ug kini mapahimugso ra unya sa normal nga pamaagi. Amo gidala ang Bible students dinha sa Villa Vicencio Residence. Labi na giyod sila si nanay ug si tatay. Amahan ipadagaya ang gahom sa balang espiritu ngadto kanila alang sa ilang pagsabot. Ug ngadto pod sa pamilya nga ang number 300 nga unta magpadayon sila sa ilahang pag Bible study, malamdagan sila, masulbad ang ilang financial problem ug si Calvin usab mahatagan sa mayong panghuna-huna. Daghan pa o Dios ang mga katawhan nga gusto namong dalhon nga kanimo sa pag-ampo. Bisan pa gani ang among panggobyerno, ang liderato sa among mayor, ang liderato sa among gobernador, sa among presidente o Diyos nining Pilipinas. Sila nang hinahanglan pud sa imong tabang. Nasayod mi nga ikaw ingon nga gamhanang Diyos sa universo,
ikaw ang nagbutang og mga pangulo o ikaw pod ang nagpapha og mga pangulo. Among ibalik kanimo ang katungod sa paggiya sa among nasod ug sa tibuok kalibutan. Apan ang pinakadako namo nga hangyo nining buntaga mao ang pagbubo sa balang espiritu. Nga kini mudangat na nganhi kanamo sa usa ka bulog uban ang gahom sa kausaban sa mong kinabuhi. Nga kami magkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton, andam sa pag-atubang sa mga problema ug kanunay nga andam sa paghatag sa imong gugma ngadto sa uban. Salamat kaayo nga ang mga small group members gikan sa Gango ani adinhi, panalangini sila ang ilang panginabuhi, ilang mga kabataan ginikanan og igsuon. Ang tibok iglesia mutubo sa gidaghanon ug sa pagka-espirituhanon. Kauban namong tanan nga kabahin dinhi sa Hope Channel. Among giampo kini sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Higala, niabot kita sa takda diin atong tapuson kini nga episode o gagusak ka saad sa Dios, promise of the day alang kini kanimo nining adlaw higala. Nagaingon ang Romans 6:23. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Kalipay nato higala ang pakigdugtong sa atong mga care group. Ang dapit sa Gango nga sa kanunay nagalihok sa buluhaton misyonero. Aduna sila daghang mga proyekto sa ilang dapit o kini pinagi sa tabang sa pag-ampo. Magbalampuson ang atong mga kapaglaom, ang atong mga kaigsunan sa buluhaton. Daghang salamat sa atong care group sa Gango o uban po natong mga care group nga nakiguban dinhi sa atong tulumanon, dinhi sa atong tulumanon higala. Let's pray kagayan di oro where you don't have to pray alone.